Okay. So atong nabihan last ganiha, no? Again sa mga nagapaminaw recorded messages, this is part 2 sa Sunday worship service. O wa mo na ka-appeal sa first part, kinala niyo mo open niya ng first part, no? Kinala mo mo open sa first part. Go, anak ako ni Jesse Pabon. Sino si Jesse? Okay, so Oliver, kung gusto ka mo apil, apil lang ha. And then mag-istorya tarong taod-taod. And si Jojo po, no? Jo, kung naka-apil ka diha o naka-open ka sa online streaming, padayon lang diha, no? Tay, tagahan natong time ang ato ang manaa sa Facebook nga maka-appeal sila. Gamay lang gigayo. Okay, balik na sa bangko. Tagahan natong time ang nasa online nga maka-appeal sila. Tanawa ni si link address. All right, so 1 Corinthians chapter 13 verse 9. Okay. Balik ta. Na open ha? First Corinthians chapter 13 verse 9. And 10. Okay. Naging hindi na sa King James, for we know in part and we prophesy in part, but that which is perfect is come, verse 10. Then that which is part, which is in part shall be done away. So then that which is in part will be done away. Now we'll be talking about the word perfect, no? Kanang that which is perfect is come, diha sa Greek is eltheitotileion. Nagahisgot siya regarding usa ka butang. Butang baka or tao. Daghang nagaingon nga kanang giingon diha sa verse 9 ug verse 10, for we know in part and we prophesy in part, but when that which is perfect is come, then that which is in part shall be done away.
So the question being is that, or the claim ang gigamit, no? Ang claim sa mga tao nga nagato nga duna pa apostoles nga gift karon, duna pa mga apostles karon, duna pa mga propeta karon, duna pa healings and miracles, discerning of spirits, wisdom and knowledge and faith, nagaisgot sila nga naa pa ni siya nga mga gift karon because of the fact ining a verse, verse 10. But that when but when the perfect is come, the partial will be done away. Or, but when that which is perfect is come, nagaisgot sila, that which is perfect is come, they talk about, nga kana siyang perfect, is a person. Meaning, kinsa man ang perfect coming person, kinsa man na siya? They said that it is Jesus Christ. They said it's about the coming of Jesus Christ. Until Jesus Christ will not come back, the gift of prophecy, apostleship, healing, miracles, tongues, interpretation of tongues, discerning of spirits, words of wisdom, words of knowledge, and faith is still valid. I'm talking about validity. Okay? They said it's still valid. Why? Niabot na ba dahil si Jesus Christ balik? And the answer is not yet. And they said, since wala pa man dahil nibalik si Jesus Christ, then, since wala pa niabot ang perfect, then, since ang ilang ginauna si Jesus Christ, then kining mga gift is available pa. The problem being is that, wala nilang nabantayan nga ang pulong at teleos, perfect, is there is a Greek, nag-isgut siya or ang meaning ni ini is, nagpasabot kini number one, kompleto, ang teleos, okay? Kompleto, perfect ha, sa English nga word, of course. Kompleto, naana sa husdong pangidaron, hingkod, hingpit, humana, bugos, igo na. Muna iha mga meaning diya sa Greek. Okay? Naisulat nga, o kanisya nga teleos, is dili siya personal pronoun. Number one, dili siya personal pronoun, dili. Number two, dili po siya adjective. Kung may yung kag-adjective, unsa ganito? Describes. Describes a noun. Describes a verb, an adverb, or another adjective. Ang adjective is describes the kind of action. Muna siya. So, dili siya adjective. I'm sorry. Ang adjective is naga-describe siya og unsang klase nga action. Okay? Of course, kung mayroon ka kung saan ang klase nga action, that is not a person. So, dili na pwede na tumabutang adjective. Unsa man ang perfect, dili po siya pronoun, dili po siya personal pronoun. In fact, wala ganun siya naga-isgot og person. Makadungog baka. Pero once nag-haisgot og person, nag-haisgot siya diri og. It's a noun, perfect, and not a personal, siya tawag ini. Let me see. Mas may kung ato i-open ang tibuok nga rendition gyud mismo sa Greek, no? Wait up. Lat lang gamay, no? Tanaw na to. Kaya itong ginatanaw din eh, kaya kung tao gini siya, persona gini siya, then wala eh, Jesus Christ na itong ginisigutan. Okay? So we are investigating the concept kung valid pag gini siya nga mga gift. Because I tell you, okay, kung ang istorya diha, hangtod nga dili pa moabot ang perfect,
then that which is in part, valid pagid siya. Pag pag-ingon niya nga win mo, abot na ang perfect, then that which is in part shall be, shall vanish. Okay? Mawala gid siya. 1 Corinthians chapter 13, verses, saan nga verse yan? 9 or 10. Hindi ara. Okay? So, muni siya ang pagkasulat. When but is come that which is perfect, okay? And the word yang a perfect is the teleon, it's an adjective, nag-ingon ko sa inyo, di ba? Ganiya? It's an adjective, and yet, wala siya nag-aisgot og adjective singular, of course, Jesus Christ singular, but he is not talking about, or is not pertaining to, kanang iskam din ha, nga, I'm sorry, ang that which is, kanang gigamit ang word, is talking about a neuter singular nominative and article, meaning, nag-pertainer siya og somebody. And that somebody ngayong istorya is in neuter gender. Okay. Ang adjective, doon na siya ay gender. Nga nag-pertain siya either feminine, masculine og neuter. Kung mayong kag feminine, unsa man na siya? Babae. Kung masculine, lalaki. Ang neuter, not male, not female, but a thing or any event. Okay? Or an action. Okay? So he's talking about neuter. That which is, ingon niya. And then he's talking about the teleon, which is an adjective. And let's talk about adjective. What do we mean by adjective? It's a describing word that qualifies a noun, a noun phrase, a pronoun, an adverb, nag-qualify siya or naghatag siya o unsay character ni ana. No? Description. Naghatag siya description. And he's talking about perfect. A perfect, since it is a neuter, then he's talking about a perfect thing to come. Okay? He's talking about a perfect something. So it qualifies a noun or a noun phrase, giving more information about the object signified. Okay? So he is talking about that object which is perfect, but the question is it a person? And the answer is no. It's a thing, butang. Na kung mayong kaog butang, unsa de ang butang ato ang gina-expect nga moabot? Nga niabot na. Niabot na baka o wala pa? Ug walay laing butang nga naabot nga perfect until the time of 96 AD, which is not a person, no? Niunta ganiya thing. Unsa man na siya? We talk about the Bible. O kanun sa aday na kumpleto ang perfect? O kanun sa aday na himong complete or na perfect ang Bible? We say it's 96 AD. Okay? 96 AD. Na kung doon na may magpalusot, nga okay, napay tongues, uy. Napay interpretation of tongues, napay discerning spirits. Question. Niabot naman ang perfect 96 AD.
Unsaon daw tong mga in part? Okay? Unsa daw tong mga in part? Sa atong ibasa ganiya? But when that which is perfect is come, then that which is in part shall be done away. Done away. Okay? And the Greek word that is used in done away is katargeo. And the same word nga gigamit dito sa Romans chapter 6 nga rendered inoperative. In fact, it is considered no use. One epulos. Okay? Put to nothing. Muna siya ang word nga katargeo. So kung doon naman sila gift niya ito nga panahon ni Ana, it's useless anymore. Wala na siya epulos. Nga naman, tanang authority sa Bible, sukad nga niabot, tanang authority sa church, sukad niabot ang Bible, okay, ako na irison sa gilid, ha? We understand nga ang tibuok authority sa church niya itong panahon is nasa apostleship. Wala siya nawala until such time nga namatay ka na nga gifted person, the apostle. Pagkamatay sa apostle, wala na yung nadungag nga apostle. So, and the last person who is alive during the time, the last apostle who is alive during the time is Apostle John, the writer of the Revelation. Okay? After kay John, wala na po'y apostles. Prophecy. Kinahanglan ba ba o prophecy ang usa ka ang kalibutan when it is already written in the Bible? We don't need prophecy anymore. Tanang nasulat na nadiya sa tanang nahitabo na tanang mahitabo ay pa lang na nadiya. Even the present right now and the ones to come na nadiya sa Bible. So prophecy, there is none anymore. Now, dunay mga tao nga nagingon katulad si Kuano na siya gi-prophesy. Like, do you remember the time nga giingnan siya sa iyang yang kailang nga pastor nga duna day gift sa prophecy, nagiingnan siya nga mahimo kang maayo nga pastor ba, daghang kang membro. Unya niadto siya sa Bible school ug tinuod man gyud nahimo man siyang pastor, the Bible school training center for 3 months. Then nahimo man gyud siya pastor after niya na. Paghuman niya ug tinuod, daghang gyud siyang members, kasagaran niyang people. Okay? And then, ingon siya, tinuod yun ang prophecy ba? Nagito siya ay prophet yun na siya nga tao. Okay? Napara ba'y maayo kaya mo prophesy? May yun din nga, unya, ang kasagaran ni mo nga mga members ba halos batanon o mga tigwangon ng mga babae? And then again, is it reality? Natinood biya gyud pod. And they consider it to be valid because it's real? The answer is no. Okay. Natinood siya, tinood. But the question is it still valid? Tanang nahisulat, na diha sa pulong sa Dios. Nagasuwat ba siya regarding sa imong kinabuhi for the next 20 years gikan karon? Wala. Okay? So does it mean nga tungod kay wala man dai nasulat diha ang prophecy regarding sa imong kaugalingong kinabuhi, ibig sabihin pwede pagyapon ang prophecy. Pwede ta kay prophesy kung sa imong kinabuhi after pila ka tuig gikan karon. I will tell you this. Distingi og decide og mali gikan karon in the next 20 years wala na kay ni kalibutan na. Is that prophecy? I tell you. Fraylan, ayaw paminaw sa istorya sa imo. 10 years gikan karon, padayon na ang imuhang trend, dili ka katiwas. Is that prophecy? It's not basically prophecy. Nagisgot lang ka unsa,
trend. Di ba? Tanang mali nga desisyon mo, murip mangyud og mali nga murip mangyud og bunga niya. If you sow iniquity, you will reap iniquity. What you sow, you reap. God is not mocked. Question is that part of the prophecy? Naana sa pulong sa Dios, it's about what? The integrity of God. Will it change? No. Am I prophesying? The answer is, wala. It's just the knowledge that I understand from the Word of God. Unya ilarun tamo nga it's prophecy. Okay? Of course, di ba? Mumimbro man kang isa, duha, you still have a member. Ang hirap mag-register. Hindi na kailangan mag-register, mag-view na malang sila. Unsa dayon yung ginabuhat? Sa Facebook. Sa Facebook, di ba? Open mo yan sa Facebook. And then press play, di ba? Alright. So, maklaro na nato karon nga tungod kit gamit or butang man atong gina-expect nga moabot. Tanang mga butang nga niabot dili perfect unless it is perfected. And the only perfected thing nga naitabo after 96 AD or during 96 AD is the Bible. Huh? Para kanila moabutay pa niya ato sa karon sa tuwa niabot na. Okay? Muna nga itong ginatanaw karon mo ni. Kaya niabot naman o nahibalaan naman na ito, katong nihingabot na ang perfect, mao ang Biblia, ang dili hingpit nga mga gasa na wala na. Ang mga gasa nga nagpirtinar ngadto sa temporaryo nga gasa sa pagpamulong o komunikasyon diin ang mga impormasyon nga gihayag sa Dios kadto mga butang nga gikinahanglan nga niadtong partikular nga sitwasyon, mao kini nga mga gasa, propeta, pulong sa kaalam, kahibalo, pagpangayo, masakiton, milagro o panultig na kailangan pinulungan. Automatic dayon ni sila na wala, no? Okay na daw, naka-appeal na siguro ni, no? Wala pa nag-appeal. Okay. Kung ang gasa sa pagpamulong o pagpaila, dili hingpit o temporaryo lamang, nagpasabot usab kini nga ang pagpamatuod ni ini. Okay? Ang temporary man ang pagpaila, no? Pagpaila man ni sila? O pagpamulong, pagpamulong, pagpaila, pagila, pagpamulong, o pagila. No? Kung temporary ni sila, ang tanang pong, ang tanang nag-ila ni ini, o ang kanabang nag-confirm ni ini, kung mawala na gani ilahang main nga kuan, purpose, nagpasabot ba nga kinipod sila na apil o kawala? Dili naman nato kinahalan og healing and miracles? Of course kinahalan to maayo. Masakit to og mga sakit, di ba? The question is, unsa gani purpose sa healing o miracles during the time? Nga iya ka sa Dios. Di ba?
pag makabalo na sila nga iya ka sa Dios tungod kinakay unsa, gitagaan ka sa Dios o gahom sa pagpangayo, makapanudlo na ka sa pulong sa Dios. Pila ka apostles na nakabuhat ni ana? Daga, no? Si Apostle Pablo, si Pedro, nakabuhat ni ana. Paghuman ni ato, nagpasabot ba nga nailhan naman sila ng mga apostles? By the time nga nailhan ni si Apostle Pablo nga siya gyud tinuray nga apostle sa Dios, kabantay ka, di na gyud siya kabalo pud moayo masakit. No? So, klaro kayo. Unsay purpose niya ato? Ang purpose niya ato is igo lamang sila magdala og ID. Karon, unsa may timailhan ninyo nga ang tao iya sa Dios? Pinagi siya ang bunga. Of course, unsa may ang bunga? Dugay pa man ka makakita na sa tao, di ba? Unsaon pa nimo pagila dayon-dayon nga kanang istorya tinuod kon dili? Balik ka sa pulong sa Dios. Eh? Na nakuha ninyo ang concept? Nakuha ninyo ang idea ni ana? Ang kinsa man nga mga magtutuo, ang padayon nga nagahandom og nagabuhat sa mga na og nag-ingon nga duna pagyud sila ingonanay nga mga gift. Mulang niya ang posibilidad. Number one, namakak sila. Number two, basig ignorante lang sila sa kamaturan. And number three, unsaman, gilingla pod sila. Tungod kay ignorante sila sa kamaturan, gilingla pod sila nga doon na pag-iingunana. Busa magbantay ka. Okay? Magbantay gyud ka. Ang dili, ang wala na ibalo sa kamaturan, mo ay kasagaran ng malingla nini. Okay? Bisan gani, mga sinsero kayo ng mga pastor. Okay? Kunya, sutianta mo, kung istoryahan mo sila ini, ilag yung i-prove na naagyod. Na-experience manggit nila. Naamanggit, bakul. Kita gidaw siya, giikan pa itong sukad pagkadalaga atong bayhana nga bakul. Antod sa time nga naayos siya, katong naagyod siya mismo. Hintindo gyud ang babae kay naayos siya. Is it reality? The answer is yes. Is it valid? Is it really the works of the healing nga nag-lay hands sa iya o naayos siya? Okay? Now, we're not talking about wala di siya giayos sa Dios. Actually, giayos siya sa Dios. Kisa mo dito giayos yun? Ang Dios man. But it's not because of the power nga naa siya. But it's because of the mercy of God and by the grace of God, may that person know nga ang iyang kaayuhan nga nadawat is from God and not from me who lay hands. Okay? And here is the real motivation from the back of the mind. Muna ang iyang istorya. Brad, or pastor, ana siya. Di ba day kaganahan nga makabuhi kag minatay? So, tiyan ta ka, Brad. Makabuhi lang kag minatay, bisag isa lang kabuo. Imong membro magsupot-supot sa kadaghan. You see the motivation? Unsa hinungdan nga nung nanginhanglan sila yung nani? Miracles? O healing? Members. Membership. Sikat. Okay? Kaya kung dagang kag members, piso lang ang kada isa, income ka. You see the background? Monang nagahandong gid sila nga nasla ingon ani. Nagsigi sila og ihap sa ilang mga membro. Okay. Yadto nila ipakita ilang gahom. Sabay tawo na. We bind the enemy. Among gihigtan ang espiritu sa patulugon. No? Siga po din ta ang mata sa mga minaw, no? Nga naman, higta ng Espiritu sa katulugan. Kuguban pa mga butang. Daga mga butang, no? So, ang nabilin nga mga gasa, mao ang mga gasa ng mga permanente. Now, I hope, kung di man gyud ni sila klaro pa, muabot na mag-iapon sa panahon ni anak. Mubalik na giapon ta ni anak. Healing, di na kinahanglan nga naman. Kay, kung ikaw mismo makikatubang sa mga tao, magtudlo sa pulong sa Dios, sigurado, abaya gyud yung tao, pod. Nga wala sila ikasaway si mong kinabuhi. Mo man gunay isa ka hinungdan. Karo sa una,
kung duna mangiikasaway ang tao sa imuha, pero kung duna kay ingon ani nga gahom, mutuo na lang ang tao sa imuha nga naman. Kinumdum ka kay Apostle Paul? Nagapamatay gud siya. Pero tungod sa miracle, o tungod sa capacity, sa healing na nabuhat ni Apostle Paul, na hinumduman man lang ang mamamatay tao ni, nawala ang ilahang, iyagin siya sa Dios, giwala na gitong dati. No? Bago na gini siya ng tao. Pero sa karon, inigatubang nimo sa mga tao, sigurado wala nga, wag yung kailas mo in the background. Kaya pinakahadlog yun, umuni siya ang ginaingon. No? And I really thank God nga, wala ni siya something kanang kinahanglan gid siya magsugod sa ubang tao before ta nag-abot. Gibuhat siya sa Dios nga kamusa ang makauban o nakadungog ini nga mga pagtuon before siya matudlo sa uban. Kaya kung unsa man ninyo nakita sa kinabuhi nako sa mga tao nga nasa palibot sa una o ikumpara karon o sa muabutay pa, makita ninyo ang change. Nga inigatubang nato sa ubang tao, naana mo diha, kabalo na mo sa kamaturan, igatubang na to sa ubang tao, wala tayo sa itabon na nao nga kunuhay maayot ang tao. Nagpakita ta kung unsa atong naa diha, mauna na. Kung naka ikasaway sa kuwa, ing nako. Kiusbo nako. Kung sa lawayon man gyud. Kung unsa man ang mga butang nga nakita nga dili angayan sa atong mga kinabuhi, wala tayo gitago. Mauna na siya. What you see is what you get. Kung sa lawayon pa man gyud karon tungod kay nagatubo pa man may sama sa atong Ginoong Kristo, then we stand corrected. But I would pray nga kung moabot man kana nga mga panahon, dili siya angay sa kapandulan sa kadaghanan. Then I should say, mo lagi, this is by the grace of God. Nganong hangtod karon, for 3 years we are still here. Og nangan subay tawag ini. Naghahandom ba ta og daghang mga membro dayon? Wala. God wants us to become approved before pa siya mahimong unsa. Makasinati ang ubang mga tao niini. Once nga muyo na ang Dios, okay, approved na ka, then let them come and listen sa mga pagtulunan. Okay? Of course, naman eh, recorded man eh, kinsa ng tawhana, the way he speaks. Uy, pinaw ba niya mag-istorya, no? Ana nga mga butang. Bagay, nag-istorya raman siya, wag magkita-kita siyang kinabuhi. So, para sa ilahan nga nagapaminaw, okay ra sa ilahan na lang siguro, pero kamo mismo nga nadiri, kamo'y mag-approve. Sa ila, tinuod ba ni siya o kundili? Nag-aapekto ba ni siya sa tao nga nagatudlo kini nga mga pagtulunan? O nag-aapekto ba pod sa inyo nga nagapaminaw? O ang kamaturan ba sa Dios, epektibo ba yun sa kinabuhi kundili? Kamo'y makapamaturan niya na, mubita lang itawag tanga witness. Di ba? Kung siya tawag na to, we will become witnesses in Judea, in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and in the uttermost part of the earth. Kung saan na siya karon, dinhi sa Lupon, muna siya ang gitawag nga Jerusalem, tibuok Davao Oriental. Okay? Or kung may yung taog, barangay raman siguro ng Jerusalem sila nga time sa una, or poblasyon, no? O siguro, tibuok Lupon. Ang tibuok Judea is the whole province, so that's Davao Oriental. And in the uttermost part of the earth. Samaria is the book Mindanao, for example, and the uttermost part of the earth. That's witnessing. If we talk about this truth sa atong sa ubang mga tao, siguraduhon nato nga kani siyang kamaturan is sinuod sa ato. Pero kasagaran sa mga butang atong sa kasagaran sa mga magtutudlo. Nganong from here transfer na po sila another church and another church nga naman. For the first 1 year, hindi pa man mo gawas dahil ng kinaya sa tao, no? Bago inyong pastor, abot siya. First 6 months, wow, lively kayang ministry. Wow, siyawas ang pastor. But as time goes by, manggawas ng tinuod. Pinugnanay ko na. Panggawas na sa tinuod, kita ninyo ang tao. Then makayang mo. Hindi na ni Mao. So para maiwasan na siya, o mga luya, mga members, ibta na siya nga tao, ilisin na pong bago. Ibali na po na siya rito. Nya, bali na po. Rotation. Okay. Muna'y ginabuhat sa religion karon. Muna'y ginabuhat sa mga denominations karon.
ang wala lang nagabuhat siguro ni ana katong mga fundamentalist. Okay? Nga muhawa na lang gid pud noon siya kay wa naman siya member. Kay siya man ang pioneering ni ana nga church. Okay? Siya man ang pioneering ni ana nga church. Kung siya nagsugod ni ana, din pahuaon ba siya sa mga members? Pwede. Pero ang tanay is, kung di siya muhawa, unsay buhaton sa mga members? Mahawa sila. Okay? But we don't need to leave the church. In fact, kung nakakadya ng church, even after the time you will die, if possible, nakakadya. Kung na successor ni mo. Kung mahitabo lamang na siya, kung ikaw mismo, nga nagatudlo, gikinabuhi ni mo ang imong ginatudlo. Kaya kung di na nila makita sa imuha, pinakauna. No? Ang pinakauna nga mong palayo sa imuha, basig imuha pang asawa. O imuhang anak. O imuhang papa. O imuhang mama. Suod. Ano yung pinakauna ng mga tao? Mga palayo. But anyway, since nag-isgot naman takaroon sa mga gasa regarding sa nabilin ng mga nabilin ng gasa, permanente. Manata sa temporary at tuta sa mga permanent gifts. Yeah, ang tinuod din ha gyud is that nangiyon ko siguro kung si Lee Kim mudi magita kapasar kay Lee Kim regarding sa iyang capacity. Kay grabe gyud ang iyang pagkakuan, bagay wa pa man sa nahuman, 5 years old pa man mag 6. Inikabot anak by the age of 10, kung una na gyapon niyang kinaiya, then we are a failure as parents, no? But I would say nga kung ma-fail magita kay Lee Kim, napasiridso na pud. I said it's the grace of God. But I would say nga si Lee Kim is a good test to apply how to discipline children in yun aning mabutang. Isud yun eh. Tanaw si Lee Kim. Isud yun. But there are times nga kanang wala siya kadua, wala siya nagkiat, kamurang dua, isurihanay mo. Siya nag-initiate sa istorya. Kinahanglan man gyud bitaw bantayan si Ridso pang no. Kay basin mo niya og muna siya sa dalan ng maligsan. Kay ang ginahuna kaya ba niya? Pero niya dako naman siguro akong lawas inigabot ana nga time. Kay ang ginahuna is ihang capacity ba? Dako na siguro kog lawas inigabot ana nga time, makaya siguro na ko sa pugos. Padlok lagi siya ana diha. Kabaw gyud siya nga kung na moabot yang mangod diha maligsan gyud. Pero kung magkiat siya, wag siya pakialam niya na. In fact, ang gusto ganin niya, ang makita niya suko ka before siya minaw sa inyo. A very good test. Sultihan ka mo. Dako kayo nga test. Una. Ha? So, ang nabilin nga mga gift na permanent before ta mag-end, ato ni siyang padayunon next week, unsay mga functions niya na is, kinsay makahinumlong, pastor o magtutudlo, kanang duha ka trabaho, iyahan ano? Kaya ang pagpamastor, mahitabo lamang kung dunay pagpanudlo, no? Isa pa, magtutudlo, teacher. Number 3, ebanghelista. Number 4. Pa. Kinunumo? Dunay? Pag-amot, pagpang-amot. Or nag-aamot. Na siya. Ministry or deacon, no? Pag tabang 7 nagamaymay, unsa gani siya nagamaymay, unsa gani siya sa English? Exhortation. Unsa ba kaluoy, buhat sa kaluoy.
9, gobyerno. Og number 10, nagapangulo or tagapangulo. Or leader ruling, tagapangulo. Okay. Ato na siyang tanawon kung unsaon na sila pagliw sa sulod sa local church next week. Okay, aron doon na may idea unsa gidaya ang local church na kinatanaw sa atong Dios as a one lively organism na mura siya o part sa lawas na nagaliw din siya in any parts. Okay? Ang nagpabilin nga leadership sa usa ka local church is kani. No? Kani siya is ang iyang main focus is dili gyud ang pagpanudlo sa kaluwasan sulod sa local church. Number one, tungod kay ang local church is ang naadya sa sulod are expected believers already. Wala na ipulong sa kaluwasan ang gikinahanglan nila regarding phase 1. Okay? So dili niya trabaho kung dili nila kanina lang duha. Pastor magtutudlo ug ang magtutudlo nga moalalay sa pastor regarding ara mga butang. Ang ebanghelista is naga-focus gid siya sa mga unbelievers sa gawas. Wa pud siya nag-purpose nga kung nanay mga unbelievers nga na-save dito ng area, iyang dadoon dito sa local church. Dili na siya yung unang trabaho sa ebanghelista. Ato na siya mag-hospital next week. Okay? Kaya kasagaran sa mga ebanghelista is that muadto dito niya dadoon dito sa simbahan. Not unless kung wagi lang yung simbahan nga nagatudlo. Okay? Pero kung layo na kayo, like manikling na, dadoon yun niya sa lupon para lang anak nga purpose, kung nasa siya, sakinan, bahala siya. But I should say, nga kung nasa siya dito nag-ministry, kung doon na yung mga believers dito, 1, 2, 3, 5 kabuok, na nagsugod siya dito, then it would be possible, much better, na magpabilin siya dito, magtulo siya dito, until matubo. Pero kung doon na may maabot nga pastor aron, dadoon niya dito, aron niya, saksak niya dito, buwan na yung padayan na maling punto sila, biyaan na niya. Lista. Okay? Pero kung wapag yun, kinalagin siya magtulo dito until such time siguro sa mga members na natin sa palibot na imatindog niya siya ang may mga pastor. Pero kinalagin niya o biblical training. Rigid biblical training. Ano pastor? After that, he has to be tested of the doctrines and everything. And of course, ang Diyos na mismo ang kaibaw ka na sana siya may mga approve na mahold niya ng local church. We'll be talking about niya na next week, so by this time, we will end up. Gawas mo na yung mga questions. And para sa mga nagpaminaw ini online, you can also send your question through email or dia sa ating Facebook. Dako-dako pa ito ang humanuno ni ining Operation Morning Star, but mahuman yun ni siya by the end of this year. Naman eh, na, pwede man ni ma-download. Wa pa lang ni Nahuman Gib, pero pwede na yung ma-download. And then we will close, and then ato na istoryahan. Pwede niya na makuha, no? Let's pray. Father, thank you for this opportunity once again, and salamat Amahan sa kamaturan ngayon. Giandam ka na mo karon. And we understand, Father, nga tungod sa kawadon sa kamaturan o kawadon Amahan sa mga pagpanudlo na iningas susama nga mga mensahe, Amahan. Kadaghanan sa mga katawhan karon nga libog o guban gani Amahan na misguide o nagatuhod sila Amahan nga duna sila ni ining mga gift. I pray Father nga sa tinuray makaproduce gayud ang tao sa iyang mga buluhaton o makapamuhat gyud sila Amahan sa iyang mga buluhaton base Amahan sa iyang gasa nga imong gihatag kaniya aron makadawat usab siya Amahan sa imong giandam kaniya nga
rewards. So balik na mo kamahan, pagpasalamat, salamat sa mga kaisunan karon, in Christ's name. Amen.